Ya, udah ko ng bangagan ya. Yan na, udah Hoy! Pinapulangan nyo! ko ang bangag. Dako. Kano siya, kano ni Gabelo. Watag butong ha. Watag butong. Ay, butong dres mo tukaran. Tukaran na mo na ni butong. Nani. Namoy nani oh. Kani sa mga gitanom ni siya 2 years. Wow. Mga 2 years o naning sugod nagpamunga. Pagkabagyo ganiani kay natumba ni siya na. Oh. Uga kay siya og tingog. Lahi sa butong kini siya butong kini siya. Wow! Dati tingog klaro dia. Nanig tingog ang butong. Nani. Undot ba? Labo-labo og tingog ba? Labo-labo. Paano masabi? Kiri siya uga og ano uga. Nice tingog. Kiri kay maguwang ni sa butong, maguwang kung na siya wa kurot og kaon na ni pila ni daghan riyo. Magawang ni sa butong siya. Ang butong gid kato. Ini kagwang-guwang ko na niya. Ang mutugbang na niya butong, ang kanar po niya katugbang diha na. Ang iyang mo sunod og butong kiniya. Tugbang na sila. Kung ari din ang iyang butong. Ang butong ro na din ini kasunod sa mo kung maguwang na niya ang butong na pod kato na pong dito at mangatbang man nana na siya. Nanam ko kinuha diri ato ning soya no kuan. Butong begini siya ha. Tanaw to ni butong bagyan. Ni Picasso. Kahit di ko anon sanggut naman igod umay ko na ya basta humok tataron butong ni Wow. klaro kay butong ako imnon sa tubig may kanon man ni nani mo siya. Yan, mudak ko ng bangagan ya. Yan na, mudak Hoy! Pinapulangan nyo! ko ang bangag. Dako. Kano siya, kano ni Gabelo. Ano sa mga tubig? Butong bagi siya. Oh, klaro kay butong. Sakto kay butong. Nah, butong yun. Takakuha og cara. Kuha ni kutsara dira. Bati man. Cara nih. Cara.
butong. Oh. Ba? Hmm? Hmm. Kaya kung tanaw kungit kay. Ayan na. Ibog niya mo. Tanaw ni kungit. Ang galami Ito kimagabutong Hmm. Hmm. Yeah. Okay na, okay na.